Hello guys! This time, ang among sabot nagkadayon na jud mi og uban. Nakita jud mi sa akong mga friends sa high school and classmates. So nadayon ra jud. Ikita-kita mi, kampibo na mo kayo guys sa in. Si Gerbing pangatawa niya kanina sa tunga na mo nga classmate. Tugnawunon gini siya kaayo guys as in. Sige ra tikos-kos kay gitugnaw og maayo. Tapos, muna siya, sabot mi daw kami padulong mga on. Siya ni nami karon di ay sa SM Butuan. Muni, nagsabot mi asa mi mga on. So, nangita mi og lugar. Okay. Nga, gitugnaw na gid siya guys. Muna siya. Tugnaw. Sino pangatawa kay mga gorangs na daw mo nang sige gatugnaw na bilang nasa sulod sa mall. Then mo ni diri mi nag-snacks sa may na ay bingka-bingka. O, di ba? Bisag namin katugnaw. Mo gihapon na gi-order ang buko shake. Tapos kapan nangatudan mi og grilled balutan. Nangaon mi og grilled balut. So, muna siya guys, ang trending diri sa Butuan City, ang grilled balut. So, niadto mi, ni-try mi kung unsay iyang pagkakaiba or difference between the regular balut o grilled balut. Actually, ang grilled balut, butangan na siya og sauce nga, sige ni, kaning chili sauce. So, mani, daw, unsaon siya pagkaon. Mana, kaning kuan stick. Ano siya mong handle. Niya, pag maabrihan na mapanitan. Super init siya, guys. Disod siya kaunon. Pag init pa kaayo. Ito muna. Panitan na nato karon ha. Okay. Super init, guys. Kaba naman gidang ka sa kuan. Kayo. Actually, guys, luto na siya daan. Tapos ang gibuhat, grilled. Init siya guys, init. Super init, super. Akong gitanggal lang mga shells kay higupon ako ang sabawan na later. It's init, diba? Ning isa po, no? Galisod po siya kay sobra ka-init. Ouch. Pero mo maghapon guys, the same naman gihapon sa regular balot. Ang pagkakaiba lang niya or ang difference, ibutangan siya og chili sauce niya, super init. Diba? Same naman. Yan, halang lang yun guys siya kanay chili sauce. Sumaw na siya. Akong gitry og kaon guys. Lami kayo. Pagkalami na lang gayud. Super lami man jud ang balot guys. Sa uban nga dili mo kaon og balot, akong i-recommend sa inyo na mukaon na mo og balot kay lami siya kaayo. Okay, nibalik na po big SM karon guys kay among gipark ang sakyanan kay mga mi og barbecue ng panihapon. So, nadungagan mi guys, kaganina, tulura mi karon 5 na. Kani siya kanina ka-white, tamo nang gisundo ganina, kay nag-school siya. So, mauto. Among gipark sa SM ang sakyanan, kay ang barbecuehan na sa gawas sa SM. Wala man may maparkingan sa gawas. So, mga nag-ipark sa namo, baktas may pagawas. Nangaon may og barbecue. Mo na siya among panihapon. Actually, since nagkita mi sa GPM guys, puro rami kaon. Kaon. SM. Sa SM. Gawas na mi anak guys. Kaya mga on mi taod-taod na mi wa nagkauban guys. As in, taod-taod na dyan. Okay mo na ni. Na may og barbecue. Diba? Putos kamot, cellophane.
Ano siya, guys? Lami kayo mong panihapon. As in. Okay, guys. Thank you for watching. I hope you will follow, like, and subscribe my YouTube channel. Babu!